mga mabulukong props nga may kompleto sa maanindot nga performances sa contingents ni adtong Sinulog Festival, karon gitambak na lang sa South Road Properties kun SRP. Subay sa gipahigayong post-Sinulog cleanup operation sa mga kawani sa Cebu City Disaster and Risk Reduction Management Office, ilang nasuta nga daghang mga props sa wa pa mailhing Sinulog contingents ang gipasagdan sa kadalanan sa J. Alcantara ug Virama. Tungod sa napildi ba o baka gipangkapoy na, so wa na maatiman ang ilang props. Ilabi na nga naglahugay ang gabi wala mo abot dayon ang ilang kakargahan. Ipangkapoy na sa mga bata, so gibiyaan. So kami ang nagka-problema pagkabuntag kay nakakusog traffic. Nagkanayon ang pangu sa CCDRRMO, 𝗕𝗜𝗡𝗏 nga mukabat sa tulo ka dump truck nga mga props ang ilang nasakmit. Dunay mo kuha, before niya ikuan dito nga pwede na siya magawas, iya sa ning kuan dito sa atubangan, i-confirm kung okay na ba, kung naabay papeles, kung gikinahanglan nga ipapel, kung napirmahan na ba or whatever. Panawagan sa City Disaster Office ngadto sa mga contingents nga nagpanag-iya sa mga props nga i-claim na kini, pinaagi sa pag-coordinate silang opisina sa di pa nila i-dispose ang mga unclaimed props. Now, ako pahimang no sa mga tagtungod nga ug unsay ato ang sabot kabahin na ng mga props kung naatay show diri sa Cebu City. Dapat paghuman sa show atong pangunayan og hipos. Mahitabuan ni sir, wa jud mo kuha ning mga props. Amo nang tagod-taguro ug among ipatimbang. Sa laing bahin, human nga nakaagom og mga liki ang arko sa ACT entrance gate sa Cebu City Sports Center ni adtong Sinulog tungod sa pagkasangit sa mga floats, saysay sa facility manager sa CCSC, Jovito Taborada, nga dili i-demolish apan plano sa kagamhanan nga i-repair ang arko ug patasan ang gitas-o niini aron malikayan nga masubli ang maong insidente. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV, Cebu.